everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. Ang mga butang nga walay tubag nga maghatag kanimog kalibo, magbutang kanimo sa limbo. Sama sa mga kahibulungang panghitabo nga magtunod kanimo sa kalimot, mga higala. Niya ang unang anib ning bag-utang sugilanon. Limbo. Hala, ang sarap sa iyang mahakamot na badbad. Baliw! Hindi na ka mo! Ma'am, ayaw paglihok, ma'am. Buritin nga mo! Ano lang magpakalman ako siya! Day, ayaw lang paglugnot, Day. Kalma lang. Buritin mo pa yung iyang bukod! Oo. Ma'am, ayaw lang paglihok. Pahuway lang, ma'am. Relax, ma'am. Relax. Katug na lang, ma'am. Katug. Gipiyong na niya ang iyang mga mata. Oh, doktor. Nagkamata siya. Pero, ako na siyang giturukan. Akong gihatagan og pampatulog. Hello, ma'am. Good morning. Ay, salamat. Gibuka na kyud nimo ang imong mga mata. Ayaw, ma'am. Ayaw lang paglihok, ha. Labas pa kaayong imong samad sa o. Ingon man ang imong mga bunog. Pahuway na lang, ha. Di hanggang mga orange nga ipakuha ni mo na ako. Nauli na ba ang doktor? Wapa. Dagang patingalig operahan. Ambil lang ng orange, be. Ako na ipakaon ni Ma'am Ana. Ay, naglingkod na malagi na siya. Oo. Maayo naman gamay ang iyang mga samad. May buntag diha, ma'am. Ay, dili gihapon siya makasulti. Dili pa. Ambil na ng mga orange, be. Unya, gawas nagbalik. Sige. Ma'am, diyan ang imong orange. Ako nalay panit para nimo. Hain ko. Ha? Kasakit mo. Hala, sakit imong Ay, diha ka lang una, ha? Ayaw paggawas din sa kwarto. Kay masuko ang doktor. Tawagon ako ang imong nurse. Ay. Kasakit siya sa ko. Good morning, ma'am. Uy, nagmatay ka na di ay, ma'am. Hain ko. Niya kasi mong kwarto, ma'am. Maunigi mong kwarto. Nalimot ka? Today. Sorry nga. Huwag po mo magkaabot og si doktor. Unsaon nga busy kay siya. Daghan siyang giatiman. Ug nanawag siya ganihang buntag nga amo kang atiman nun. Ug ganang imong mga samad, ma'am. Basig karong si Manaha, mahimo ka nang mulakaw-lakaw. May mo pag...
May mo bag. Mahimo bag unsa, ma'am? Sulti lang kung unsay imong gusto kay hugot ang panugon ni doktor nga atimanon gid ka. Ayaw pagbarog. Basig makuyapan na sab ka. Nakuyapan ra ba kagahapon kay milugnot ka? Ay, ma'am. Ali pangusog. Ayaw mi kuwaki. Ay, Labas pa ang imong bunog ug mga samad. Samad. Oh, may samad ka. Nadisgrasya ka. Mga daghan kag samad. Disgrasya. oh, ma'am. Ug bunog kaayo ka. Unya. Usto na nang lingling. Diliw na nato siya pabation ug baka pa-stress niya. Pahuway lang mo na, ma'am. O kung mahimo, kao na. Soft diet lang gyapon ta karon ha. Ay kabala ka. Once nga maalim na imong samad sa o, mabuhat mo na ang tanan mong gustong buhaton. Kinsaman mo. Kinsaman mo. Huwag ko makailan ninyo. Husto gid ang gisulti ni Doc. Posible nga malimot ka tungod sa nahitabo. Kayong sa may nahita po. Si Doc rang musulti nimo ni anak, ma'am. Kang kinsaman ning bay. Inyo maning bahay, ma'am. Nalimot ka? Amo ning bay. Ma'am, alam mo na pugsa ang paguna-una sa hitabo. Relax. Pero, Pahuway lang mo na. Ang imo ng bana ang musulti ni Mustanan. pana? Oh, doktor ang imong bana. Mas maka-explain siya ni Mustanan. Doktor ang akong bana. Oy, Loloy. Unsa man ang gibuhat nimo diha? Aw, ay usa may sa imong tanaw ha. Ay nang limpyo ining garden. Ay nakakita ko, Loy. Mao na limpios inyo nga gikuhit-kuhit ra man nimo sa imong sapatos ang sagbot. Ay mo pa huway magyud ang tao god. Uy, kumusta naman si ma'am? Ato nakatog nagbalik in town. Pero may pingit na sab sa kasakit sa iyang o. Ug kuyaw kaayo, Loy, kay sus, nakurat siya sa pagkakita namo. Aw, ikaw ba'y labdan sa o? Ay di ba ka makurat? Ay ma'am. Ma'am, ay, migawas ka? Aha, Ma'am? Unsa man ning dapita. ha? Aw, ay kining, ay bayan ni ma'am. Ay, mao ni ang inyong garden. Ay, niya ka sa loyo sa inyong dakong bahay. Ma'am, nganong mikawas man ka, oy? Pasagdi lang siya. Oh. Ikinahanglan niya ang init sa adlaw. Sayo pa man sad sa buntag. Sige, nurse. Di lang ka sardin, mama. Tawagan ko lang ang doktor. Ay, kadit. Gunit na ko, ma'am. Kay tingalig matumba ka. Murag lipong para ba kay kagnaong, oh? Kinsa ka? Hala, nalimot na gyuday ka nako, ma'am. Ako bitaw si Lingling, ang inyong katabang. Anong dili man jud ko makahinumdum. Ay, ma'am, ayaw na lang pugsa. Hello, Doc. Migawas na siya sa inyong kwarto. Oo. Oo, Doc. Okay na siya. Pero, murag, naglibog yun ang iyang hunahuna, Doc. May problema siya sa iyang hunahuna. Yes. Yes, Doktor. Sige. Ako nang buhaton, Doc. Ako na ipasabot niya. Pero, unsa magyay akong isulti, Dok? Unsa magyay nahitabo? Kana, magpahangin ka. Ayaw na lagkaguol, good ma'am. Ang imong bana nga akong gitawagan, ma'am. Nabalakas siya sa imong kahimtang din eh. Bana. Nanawag ko ni Dr. Ma'am. Nadugon siya nga atimanon ka.
Nganong ni amang ko din Nganong Nganong unsa, ma'am? wa man ko'y may namduman ini dapita. Tiluod yun ka, ma'am. Wa gyud ka mahinumdum unsa ning dapita. Wa lagi. Ambot kuan. Lapit na nga ko. Tungod na sa samad sa imong Ma'am Dorina. Dorina? Dorina ang akungan. Oo. Mao Mao na. na. Dorina. Dorina. Ngano man di ay, ma'am? Nalimot ka sab sa imongan? Naon sa mago. Ganong wa man ko'y mahinumduman. Ganong Uy, Ma'am Dorina, may tingali nga mong sud na nagagbalik sa imong kwarto, ma'am. usa. Pero Dili mahimo nga ma-stress ka. Pahuway lang una. bitaw, ma'am. Pahuway lang una. Ayaw pugsa ang imong huna-huna sa paghuna-huna. ang nurse, ang babae nga nagbantay na ako, nagkatog. Wow. Wow. Ay, asa man ka. Unsa. Ay, kung ito mo. Aray. Agay. Anong mangko? Nausa man day ko. Tabangi ko ninyo. Pasabta ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!